Sa manang kalisod, doon nagihapoy rason aron mahimo kitang mapasalamaton. Sama sa usa ka inahan nga taga Makilala, Cotabato, kansang 10-month-old baby girl dunay liver cancer. Sumala niya nagpabilin silang malaumon sa kinabuhi, ilabi pa nga daghang rason aron mahimong mapasalamaton sa kanunay. Atong sayron ang ilang istorya sa paglaom pinaagi ni Christmas Special Report. Sa among unang panagkita sa 10-month-old nga si baby Jillian Saisi Halalon, hinanok ang tulog ni ini samtang ginakugos sa inahan nga si Jaisa Halalon, 27 anyos, nga taga Makilala, Cotabato. Sa edad ni baby Jillian, dili katuuhan nga duna di ay siya'y gidala nga sakit nga hepatoblastoma, usa ka klase sa childhood liver cancer nga niadto lang September nila na diagnose. Sumala sa inahan nga si Jaisa, duna gayud sila'y kaliwat nga dunay cancer. Apan wa siya magdahom nga mahitabo kini sa iyang kinamanghuran sa tulo niya nga menor de edad pa nga mga anak. Una ma'am, dili jud na mo kaya dawaton kay murag imposible jud siya kaayo kay syempre baby pa. Pero karon na dawat na namo ug naga-hope na lang mi ga-pray nga unta ayuhon pa siya sa Ginoo. Gani anaa sila sa House of Hope Foundation sa Davao City aron mapadayon ang pagpatambal kang baby Jillian kung asa lakip niini ang chemotherapy sa Southern Philippines Medical Center. Sumala sa House of Hope Foundation, usa ka charity organization nga mitumong sa pagtabang sa kabataang dunay cancer, si baby Jillian ang labing bata nga dunay liver cancer nga bidangup kanila karong tuiga. Luyo niini, wala gayud na wad-an og paglaom si Jaisa ug bana niya nga si Jeffil nga usa ka sundalo nga maayo si baby Jillian. Fight lang. O dili na to kalimtan nga ang kwarta dili mao ang magpaayo sa atong mga pasyente kun dili ang Ginoo lang. Gawas kang baby Jillian, duna pay anaa sa 30 ka mga kabataan nga nagapatambal nga anaa sa House of Hope karong bulana samtang sila nagapaayo. Ang akong pamilya nga duna say giagian nga pagsulay sa kinabuhi ug nakalampos. Misaad nga maghatag og blessing sa uban, isip pagpasalamat sa milagro sa among kinabuhi. Kinihuman na ayo ang among anak nga si Sandra nga karon 8 anyos na. Sa iyang gidala nga sakit nga congenital heart disease niadtong baby pa siya. Busa niadtong Sabado, mipaambit kita og gamay pahalipay sa kabataan sa House of Hope. Sama sa giagian karon ni Jaisa, luyo sa kalisod nga ilang kasinatian, ilabihan gihapon ang ilang pagpasalamat sa mga taong dunay malumong kasing-kasing nga padayong nagasuporta kanila, ilabi na kang baby Jillian. Nagapasalamat ko ma'am kay maski ingon ani among ginaatubang karon. Dili gyapon miingon nga maabot gud sa punto ma'am nga mawad-an og pag-asa tungod kay daghan kay mga tao nga nagaadto, nagatabang, naga-extend sa ilang mga blessing. Karong Kapaskuhan, hinaot nga magpabilin kitang malaumon sa tanang hagit sa atong kinabuhi. Sama niining kabataan dinhi sa House of Hope nga luyo sa ilang kalisod ug kawadon, nagpabiling buhi ang ilang paglaom nga sa katapusan mahimong madaugon sa tanang hagit sa ilang kinabuhi. Kauban si Jojo Solarte, ako si Sara Hilomen Velasco ug kini ang akong Christmas Special Report.